welcome to Iko sa kusina ni Iko diri sa lungsod sa Matalo. Atong buhaton guys, maghimo at atong mutangan og buwan. Kung kaigan guys. Ayan, guys. Man. Primero na itong ibutang ang oil guys. Bintang na yung oil. Ano? Okay. Oil. Oil guys. Ito pa na painitin guys para mainit ang mantika guys. Gahuman guys ang atong kuwan ahos. Ahos guys. Ano pa rin merong ituan. Ito dang huwat-huwaton nga mapuwa na guys. Para kuwan. Ano guys. Hindi guys. Ano yung kuwan. Magsunod guys sibuyas. Sabi siya. Sibuyas Bombay. Okay. Sunod guys itong buhaton. Kuwan. Ito isa. Ano guys na